Kapin 400 ka magbanay ang apektado tungod sa pagbaha sa Malita, Davao Occidental. Samtang nasa 12 ka panimalay ang nadanyos tungod sa pagbaha. Ani ang report ni Argil Relator. Sa video nga kuha sa usa ka residente, makitang gianod na sa naghagoros nga tubig baha ang usa ka balay. Sa kataas sa baha, atop na lang sa balay ang makita. Kuha kini alas 6 Biyernes sa buntag sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Malita, Davao Occidental. Una pa man ang pagkaanod sa balay, naglusad na og rescue operation ang mga personahe sa MDRMO sa mga residenteng na stranded yang misaka ang tubig sa sapa sa usa ka sitio. Sa hapon po, medyo nagkaroon ng mahinang pag-ulan at saka pagdating ng gabi, paunti-unti nga lumakas yung ulan. Tapos yung sa madaling araw, parang lumaki at yung volume ng tubig galing sa ulan. Yun yung dahilan ng pagpaparapan ng mga tubig po sa sapa. Sumala sa MDRMO Malita, 12 ka mga balay ang totally damaged, lakip ang 4 ka mga balay nga gianod sa baha. Parayon ang ginapahigayong rapid damage assessment and needs analysis sa gibahang lugar aron masuta ang kinatibuk ang danyos. Meron tayo mga 422 families po na na-evacuate as recorded. Gilayon niya ipapauli Biyernes sa hapon ang mga residente nga doon na pa yung balikang balay gihang mihubas ang baha. Sumala sa pag-asa, epekto gihapon sa easterlies ang pagbaha sa Davao Region. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.